Hello guys. Nagbaligya ng cologne si Ading. Nagpila din na. Tag 100 ng isa. Skin perfection ni gwapo ni sa lawas kay makaputi na gani, makawasak pag naong. Pero kapila mo ginagamit na. Murag 1 week na guro na. Patay imong lula ginagamit pod. Oh, gamit siya ni. Gwapo Imong na tanan imong lulog lula. gagamit sila duwa kay para gwapo daw ang ilang kuan daw. Ilang naong, gwapo silang baligya. Ana ba? So guys, Pero kung sa mall na, Guys. tagpila na. sobra 1,000 guro na. 1,000 isa ka buok. Oh, isa ra. Kung tatlo 3,000. Oh, 3,000. Guys, kada guys, i-promote na ko ni nga ginagamit sa tao guys. Kada guys, kay skin perfection ni siya guys. Okay na niya siya guys kung gamito na niya guys. Gwapo kayo ni sa ano guys. Koy buta bis ka asa. Lain sa lawas. Lain sa lawas. Sa naong lang na siya ginabutang. So, maura ni guys. Salamat gid sa inyong pagtanaw guys. Subscribe, like, follow.